Inahan sa 6 anyos nga si Maer Thea Abibas kinsa nagpabiling missing sukad pa niadtong Hulyo 22 na nawagan ngadto sa mga posibleng nakakita o baka nakasagop sa iyang anak sa pag-uli niini ngadto kanila. Mamahimo silang makontak pinaagi sa 0927-696-0041 o baka 0960-200-6409. Si Maer Thea bisan 6 anyos na dili pa makamaumo istorya busa na bala kapag maayo ang iya mga ginikanan sa kahimtang niini karon. Gikasag mo'y usab sa Baneng Abibas nga adunay pipila ka mga individual nga misway pagpangilad kanila sa nahimutangan sa bata ug nangayo pa og salapi bugti sa pag-uli sa bata apan nasuta sa kapulisan nga deactivated na ang maong social media account. Nakigalayo na usab ang Women and Children Protection Desk sa Police Station 5 sa CSWD Mandaue City ug sa CSWD Cebu City. Wala ko nagpabaya niya. Naman di mga istorya nga makakuan sa ako pero dili lang na ako panumbalingon kay dako ko paglaom nga mabalik sa ako. If maay mga inana mo text niya, i-forward ayon na mo kay kami nalay mo check kung tinuod ba, mo validate kung tinuod ba ng iyang gihatag nga information niya. If in case na ay mo text nga naa didto dapit ang bata, dili lang siya magsulog adto kuyugan gyud namo siya.